tagpulong kinabuhi anta bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaong makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka ikaw pagahumpayon niya usa ka nunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus kita tagpulong kinabuhi anta bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaong makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka ikaw pagahumpayon niya usa ka nunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus kita na bago na. Mag-ampo o mag-aawit kita tahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala nawata karon kini ang atong Hope Radio. Oras na to din sa AWR, 8 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. Sa Proverbio 14:12 nagaingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Gusto ba ikaw mahibalo sa matuod nga kamatuoran? Pamatia ang programa Lintunganay sa Kamatuoran. Lintunganay sa Kamatuoran. Ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ang atong Ginoong Dios nining taknaa sa kagabion kay iyang gihatag ang lugway sa atong kinabuhi og iya usab kitang giubanan sa matagutlo sa atong kinabuhi. So nining gabi mayong gabi sa tanang taga-Tuliduhanon og sa tanan nga mga Pilipinhon og sa tibuok nga kalibutan. Welcome sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Ani ano sa inyong ebanghelista makig-uban kaninyo Evangelist Rusty Daguhoy sulod sa usa ka oras. Diin atong paghahisgutan ang mga importante nga bahin sa balaan nga kasulatan nga dunay dakong kalabutan sa atong espirituhanong pagtubo uban sa atong buhi nga Dios nga atong nailhan og yalagaran. So nini gabi akong panimbaya ang ato nga mga kagalaan o mga kaigsuonan nga nagasubaybay sa atong programa dinhi sa kahanginan sa ato ang EWR Hope Radio Toledo nga mabati ta diha sa 106.3 ang dial og ilabi na usab sa ato nga FB live karon nga gabi mga kapaglaom. Ako mong gihangyo nga ato ning i-share nga to sa atong mga higala og ato usab kini nga sundan tungod kay pinaagi lamang niini makakaplag og makapupo kita og daghan nga mga pagtulunan diya sa balaan nga kasulatan. So nining gabi akong ginapanibaya ang atong mga kagalaan makaigsunan ilabi na dinhi sa Dakbayan sa Toledo kauban sa atong tanan nga mga kabaranggayan nga naga subaybay karon ilabi na diha sa Barangay Sagay ang ato pinalangga presidente sa asosasyon Brother Ronnie Mendez. Maayong gabi nimo diha kauban si mong tibok nga panimalay og sa tanan nga mga mahal sa kinabuhi ilabi na usab sa ato nga mga kagalaan mga kaigsunan Dios lutupan Brother Lalibi Godinis. Maayong gabi matod pa niya good evening Brother Rusty. Okay, maayong gabi diha Brother Libi. Minaw siya karon og nagtan-aw sa ato nga programa nini nga gabi. Unya ngadto usab ni Juni J Louis
Nagtanaw sa siya tong programa karon nga gabi. So akong panimbaya ang ato tanan nga mga kagalaan, makaigsunan nga nag-andam sa panihapon karon, og ang pipila nato na humana usab sa ilahang pagpanihapon. So pahimutang ta sa atong tagsa-tagsa ka naimutangan aron atong pakusgan ang ato nga mga radyo, og unya ato usab ablihan ang ato tanan nga mga gadget karon nga gabi aron mag-uban ta sulod nining usa ka oras nato nga programa. Niay mensahe ni Brother Libby ato ning tagagpagtagad sa pagkakaron tungod kay dili pa man nato mapadayon ang ato paghisgot sa balaang kasulatan. Siya salamat sa malumo nimong kasing-kasing. Okay, salamat usab sa pagtabang sa atong igsuon sa Pandong Bato nga naa sa Balatian. Ang Dios magapanalangin og dili ta niya pasagdan. Salamat kayo. Ako nagalaom nga ang Dios dili gyud magpasagad sa matag usa ka nato. Nya may gabi sa tanang taga Naga. Ato mga kagalaan des Naga nga subaybay sa atong programa karon, ilabi na ngadto ni Ma'am Nisi Pasana. Nagtan-aw siya sa atong live karon nga gabi diha sa Naga. Diha sa Naga sa poblasyon, mga pinalangga nato nga makagalaan o makaigsunan nga nagasunod ni atong programa lintunganay sa kamaturan. May gabi usab sa atong tanan nga mga kagalaan makaigsunan, ilabi na din sa barangay Dumlog, diya sa Captain Claudio. May gabi inyong tanan diya sa Sangi, og ngadto paingon ta sa Arfili, atos Balamban, Buanoy. May gabi tanan taga Buanoy. Kini nakig-uban usab nato ang atong pinalangga gwapo nato nga higala si Glenn Tudtod, usa sa ato nga mga mabtikon nga technician. Siya maayong gabi diha, Tito Rusty Dags. Okay, salamat kayo na ni siya karon sa Mandawi. Nani siya Mandawi karon subaybay sa ato nga programa. May gabi usab ngadto ni Ma'am Amy. Siya, good evening, Brother Rusty Dagohoy. Okay, may gabi usab. So karon gabi atong gipaabot ang ato tanan nga mga pagpungumusta sa atong tanan nga mga kagalaan o makaigsunan, ilabi na sa lugar sa Negros, ilabi na gayo dito sa Don Salvador, Dias Benedicto. May gabi ninyong tanan diha. Kauban sa atong mga pinalangga nga makagalaan, makaigsunan diha sa Bago o diha usab sa Escalante sa Kanlaon. May gabi tanan taga Kanlaon. Nya may gabi usab sa ato mga pinalangga nga makagalaan makaigsunan dinhi sa Pinamungahan. Kauban sa atong mga kahigalaan diha sa Aluginsan. May gabi inyong tanan diha og sa ato nga mga higala nga nagasunod ni atong programa lintunganay sa kamaturan, ilabi na gayo dito sa akong manghod sa Sitio Bagdok, Barangay Sagay, dinhis Dakbayan sa Toledo. Kauban sa ako ang igsoon usab diha sa Buanoy, Balamban, ngadto ni Kim Daguhoy. May gabi ini mo diha kauban sa atong mga pinalangga nga mga pangulo sa atong iglesia sa Buanoy og diha sa Balamban. May gabi sa tanang Tagaliki, may gabi inyong tanan diha og diha sa Tubiyag Manok, Asturias. Paingon ta dito sa Tuburan sa mga Ibo family, may gabi inyong tanan diha sa mga Suwansing family diha sa Tubiyag Manok, sa mga Faler family, may gabi inyong tanan og ngadto usab sa Tabuelan ngadto nila ni Donghil Tugahan. May gabi ni Brother Nilon Mahinay, may gabi ini ang tanan diha o sa atong mga evangelist nga nakig-uban karon nga gabi, mayong gabi natong tanan. So karon nga gabi atong himuon ang usa ka pag-ampo sa dili pa kita mo padayon ngadto sa unahan, mag-ampo ta. Dios nga magagagahom nining taknaas sa kagabion, salamat sa imong dakong gugma nga gihatag kanamo. Hamo karon hisgutan ang imong mga pulong. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa paghatag sa gahom sa balang espiritu nga mao'y mo gadiktar sa among huna-huna og magapasabot kanamo pinaagi sa amo ang kasing-kasing
nga madinawaton sa mga mensahe aron amo kining maaplikar sa among kinabuhi ug unya maghatod kanamo ngadto sa pagdaog sa kinabuhi nga walay katapusan. Lauman namo Ginoo ang tanan among gihangyo, dawaton pinaagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. So nini gabi mga pagkapaglaom sa dili pa kita mong padayon nga tusunahan usa ka awit alang kanatong tanan atong patalinghugan nini nga gabi. Kasalanan, hapit nga niya kinihugman ni Jesus nga atong amahan, pinaagi sa kamot niyang kamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na limpyo, tungod sa gahom sa Ginoo. Atong gikasubo mga kapaglaom nga ang atong oras atong tilok-tilokon atong daginoton sa mga itag dispensa nga ang atong musika sahay atong pahinayan tungod kay gusto nato nga i-recognize ang ato nga mga higala nga nagsunod sa atong programa dinhi sa kahanginan o diha usab sa ato ang live pinagi sa ato nga mga gadget karon nga gabi. May gabi ngadto ni Brother Rene sa Hinubya. Good evening. Namati lang kami di sa DSB Negros Occidental. Kining DSB mga kapaglaom Don Salvador Benedicto ni. Mo ni siya ang minubo nga pangalan sa maong dapit. So salamat sa inyohang pagpamati diya sa Don Salvador Benedicto og sa tanan nato nga mga kagalaan o mga kaigsunan diya sa Negros nga bahin og ilabi na diya sa Bulado, Gihulngan. Mayong gabi sa mga Bindanilyo family, sa mga Cabo family og ngadto sa mga Tokero family. Mayong gabi inyong tanan diya. Og ang gusto mo paabot sa ilahang mga mensahe na atong text line nagapaabot ninyo 0975 8244 945. Mao na siya ang atong text line mga kapaglaom 0975 8244 945. O ready na ang inyong mga cellphone karon, pwede na mo mag-text aron atong mapaabot ang inyong mga pagpangumusta sa inyong mga higala, mga greetings gikan gyud diha kaninyo, mga pagpanimbaya ngadto sa atong mga kagalaan o mga kaigsuonan nining gabi. Ato pasalamatan usab ang 48 ka mga sumusunod sa atong programa karong gabi. Nakig-uban ka nato sa ato nga pag sibya nining kahanginan og akong gihangyo nga ato ning ipahat ngadto sa atong mga mahal sa kinabuhi. Kadtong dunay mga Facebook diha nga daghan mo og mga friends sa inyong Facebook, ato ning i-share ngadto sa uban nya. Like nato aron daghan tang mag-uban nining usa ka oras nato nga programa. Sila ang napili sa atong mahal kay nagtumbang sa iyang kasubuhan. Sila ang napili sa atong mahal
Mao katong awit atong napatalinghugan karon nga gabi niya ako mong gihangyo nga ayaw gyud mo biya diha sa inyong nahimutangan karon nga gabi og sundin ninyo kini nga programa lintunganay sa kamatuoran kay sa ako nang gikaingon sa unahan daghan tag mapupo nga mga pagtulunan o maaplikar sa atong kinabuhi samtang kita naga paabot nga mobalik ang atong Ginoong Dios nini nga atong kalibutan nga gipuy-an. So salamat kayo sa tanan nato nga mga kaygalaan o makaigsunan karon nga gabi no nga nagapadayon sa pagpakig-uban kanato. So dunay komentaryo sa atong higala. Ang akong suod nga higala nga naa nahimutang sa pagtulon ang yaw-yawi. Matod pa niya mas daghan daw ko no ang greetings kaysa mensahe. Kining mensahe mga kapaglaom musugutag sa dili bisag tulo lang ka teksto atong gamiton. Ang importante masabtan nato, mapalagman nato pag maayo. Nya may gabi ngadto ni Ma'am Ikit Albufera Tafere nga nagtan-aw sa atong programa karon diya sa Sitio Pandong Bato. May gabi sa tanang taga Pandong Bato sa mga Juarez family. May gabi yung tanan diya. Og sa mga Villasencio family, may gabi og ngadto sa mga Alferez family. Og ilabi na usab ngadto sa ato nga mga kaygalaan o mga kaigsunan diha sa Sitio Pandong Bato. Barangay Media 11. Ilabi na sa atong pinalangga nga Barangay Captain, Honorable Larry Alferez. Maayong gabi ini mo diha, Kap. Og maayong gabi usab ngadto ni Ma'am P. Bacalian. Good evening kapaglaom Rusty. God bless. Okay, salamat kayo. Namatod pa din ni Ma'am Ikit Albufera. Good evening kapaglaom Rusty. Okay, maayong gabi usab diha. Uban sa imong tibok nga panimalay karon nga gabi. So, karon nga gabi ato hisgutan ang mga bahin sa atong pagtuon, no? Ngadto ni Annabel Carrera Pama. Good evening, watching from Dingli, Iloilo. Okay, layo na gyud ning Iloilo, no? Iloilo, may gabi tanan taga Iloilo, ang mga ato mga Ilonggo nga mga kauturan. Okay, no? Ipipanyo na dun sa may gabi ini mo diya sa Sitio Pinganon, Barangay Sinsin, Cebu City. Pardom siguro ni nga sakop ni nga Sinsin. May pagtan-aw sa atong programa karon gabi, may pagpaminaw usab sa atong mga kaygalaan o mga kaigsunan karon nga gabi. So padayon ta mga kapaglaom sa atong pagahisgutan. Now, sa niagi atong i-recap gamay ang atong hisgutan sa niagi. Nya ang matag usa kanato dunay dako nga katingala, kahibulong ngano nga ang pagsimba basin kon katong una nato mga ginikanan wa na lang gyud makasimba, no? Panahon sa pagkasala sa atong una maginikanan adan og iba. May gabi usab ngadto ni Ma'am Maria Florna Anggit diya sa Naga. Naga ba nila? Mayong gabi Brad. Okay, may gabi usab sa mga Anggit family. Naani sila sa ako masayop nagnaga gining ilaha. Daghan mo kayo ning ilahang puy-anan. Napod sila puy-anan to sa Kanyang. Napod din is Naga. Mura napod San Fernando. Daghan sila ga mga puy-anan. So karon nga gabi ato nang kahinumduman nga ang atong una maginikanan mga kapaglaom. Simba sila gihapon. Ato manggisgutan atong niaging Domingo. Nga ang pagsimba sa atong unang maginikanan, human makasala, ang ilang gihimo, tungod kay may pagtuo sila, ilang gisunod ang gitudlo
sa Dios kanila nga maghimo silag altar. Aron adto sila mosimba sa atong labang makagagahom. See? Unya pag-abot nila ni Cain ug Abel sa iyang mga kabataan kay mag-uuma man si kini ang Abel. Unya si Cain magbalantay sa mga mag-uuma si Cain, si Abel magbalantay karnero, muhi og mga hayop. Ang gisugo ni sa Dios kanila nga tanang panganay sa ilang mga hayop maoy ilahang sunogon didto sa halaran nga gihimon lang altar nga halaran sunuganan sa mga mananap. Aron nga mapakita nila ang ilang pagtuo ngadto sa atong Ginoo. See? Sa diha nga mapakita nila ang ilang pagtuo ngadto sa atong Ginoo, ila usab mabati ug ilang mailhan nga ang ilang pagsimba, ang ilang pagampo gidawat. Tungod kay makita nila nga kung sunugo na ang mananap ang aso mosulbong ngadto sa langit. Ang subo pamalandongon kay ang iyang igsuon nga gabuot-buot. Kini lang akong dauban ning mga agbati nako nga inunahan. Mga marang batoon sa pato niyang mga basta mga inunahan nga abot niya. Mo'y iyang gisunog. Naunsa man nga ang aso nagwarawara man sa kawanangan. Magin musulbong diha gid magtuyok sa iyang palibot. Tungod niya to, giabot siya kasina sa iyang igsuon og iyang gipatay. So, imo mamatikdan ba? Nga doon na instruction ang Ginoo sa tao, apan ang tao usahay magbuot. Halimbawa, ang Biblia nagsulti sa Henesis nga nianang ikapitong adlaw sa semana imong ilhon kanang adlawang balaan ug mao kanang adlaw ang imong pagduol sa Ginoo pinaagi sa pag-adto sa mga simbahan. Ang nahitabo, ang tao magbuot-buot siya niya ng unang adlaw kay kuno mao ang pagkabanhaw ni Kristo. Ato ganing basahon Biblia mga kapaglaom. Atong tanaw na. Basahon na itong Biblia og unsay gisulti sa Dios matag usa kanato mahitungod niining pagbuot-buot sa pagsimba ngadto sa Dios. Aw na to ha. Ug namoy Biblia diha ukba. Makita nimo na sa libro ni Santos Marcos. Ha? Marcos siyang kapitulo 7. Mga bersikulo 7. Nagkanayon ang gisulti sa balaang kasulatan ni Kristo nga nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog mga tao. Walay pulos. Kawang man. Ug imong lahuson ang bersikulo 8 naingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mo'y inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. Pertigyod ka, kuan mga kapaglaom. Grabe gyud ka kanaabang ug imong tan-awon. Grabe gyud ka buot-buot mga kapaglaom. Di ba? Dili nimo mahibaluan nga og dili ka makasubay diha sa balaan nga kasulatan imong malapas nga dili nimo masunod ang instruction sa Ginoo kanimo. Mayong gabi ngadto ni Jason Arangues nga nagatan-aw sa tong programa diha sa unsa maning lugar iyang nahimutangan karon, no? Kiman. Sa Kiman layo na kayo.
Kiman, mga may gabi sa tanang taga Kiman. Gabi baron dito, saron adlaw baron. Okay. Unya ngadto ni Margarita Villarino. Gunayan diya sa Tubigag Manok. Sa good evening, Brad, watching from Tubigag Manok SD Church. Karon sila sa kuan. Doon sa simbahan, nagtanaw sa ato nga programa nini nga gabi. Padayon ta mga kapaglaom. Now atong nasayran nga ang Dios nagahatag na nato og instruction daan. Sa kang abilog kain, naghatag usab siya og instruction mga kapaglaom. Ang subo lang kay doon na po'y nagbuot-buot. Now, kung imong basahon ang Lucas Kapitulo 6:46, nag-ingon, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo nga di man mo mabuhat sa akong gisugo kaninyo. So, ato masayran ba? Nya kining instruction sa Ginoo nga gihatag sa una na to mga ginikanan, iyan ning gihatag ingon nga seremonial o seremonyas nga buluhaton nga nagahatag siya og usa ka sumbanan pinaagi sa tiniang tabernakulo nga iyang gipabuhat sa kay Moses. No? Atong mamatikdan nga pinaagi niini atong masayran nga ang pagduol sa mga Israelhanon kay nadako naman kay sila nga kani ang pundok, nahimo naman silang usa ka nasod, ang nahitabo sa diha nga ilang bukharon ang tulda nga ilang ginadaladala samtang naa sila sa palibot nag-istar nga doon na usab sila'y mga higdaanan nga mga tulda gagmay, ilang gipakita ang pagtuo ngadto sa Dios nga pinaagi sa paghalad sa duha ka mananap, ang usa sa buntag, ang usa sa hapon, ilang mapakita nga ang Dios namati, ang Dios nagdawat sa ilahang pagsimba. Nga matod pa sa atong gisgutan sa niagi, inig-abot sa oras sa kabuntagon nga ang mananap usa patyon anang pagkabuntag, pinaagi sa pare, saserdote nga may muhimo niining maong sakripisyo o serbisyo nga buluhaton sa tabernakulo, ig-abot anang panahon na ang tanan gyud nga mga pumuluyo nga naas palibot sa maong kampo nga gihisgutan mga kapaglaom, muyokbo, muatubang ngadto sa tabernakulo aron ilang mapakita ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. See? Lahi sa tong panahon karon nga dunay pagtuo ang tao, apan ang problema lang tuo ra gyud wa gibuhat. Mao nang uban nga di na mutuman og balaod kay wala na daw buhat sa balaod. May gabi ingat to ni Deben Alahinio. Alahinio. Amin. Matod pa niya, amin. Amin yung tinuod. Tinuod yun na. Alahinio. So, yan ang panahon na, ang buluhaton, gihimo. O kato nga serbisyo, makita kato, niadtong panahon nga nagpanaw sila gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan, yutang saad. Ay instead nilang baklayon, sulod lang sa 40 kaadlaw. Imagine ka 40 kaadlaw, pilam na kabuan, usa ka kabuan kapin. Hapit mo sa kabuan og tunga. Maurata na ilahang pagpanaw. Pero niabot sila 430 ka mga katuigan. Unsa hinungdan? Naa nilang pagkasukihan mga kapaglaom. Mayong gabi ngadto ni Karin Sero. Bulanio. Ngadto ni Adodong Bulanio.
James Bulanio sa mayong gabi kapaglaom. Si James Bulanio ni watching in Toledo Public Market. Sige ka lang. Suroy-suroy ha. Bantay ka lang nako. May gabi nga to ni Carmela Sialana. Nagtanaw sa atong programa karon nga gabi. So, uban sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. May gabi inyong tanan diya. Padayon ta. May gabi ide sa tanang taga-Anupog, no? Ato ning ipanimbaya ang mga taga-Anupog kay nagtan-aw ni sila ngadto nila ba de Ruel Cabanti. May gabi inyong tanan diya sa mga Villasorda family o ngadto usab sa mga Brasilinio family. Okay, may gabi inyong tanan diya mga kapaglaom nga nagatan-aw sa atong programa nini nga gabi. Murag ato siguro tanaw natong monitor na langga, no? Kay aron nato masayran ang ato nga mga higala nga nagasunod sa atong programa karon nga gabi. Ni adi sila si Noel Silva may gabi o ngadto kang Lulit Rica Mura kang Ruby Mer Carillo Ortiga may gabi mo diya na ma'am. Ngadto ni Renel Olbido Masaba ang atong maabot nga district pastor. Ang ngadto sab ni Rene Hinobia diya sa Don Salvador Benedicto Mayet Armada diya sa Dao Dos sa Barangay Tubod, mga Linihan family. Ngadto ni Claire may gabi og ni Nisi Pasana kang Kirk Loong Kafarida sa Barangay Kasoy. Ngadto ni Maria Maria Daguhoy ako ning parinti guro. Ngadto ni Margarita Villarino Gunayan og kang Libby Godinis o ngadto ni Ranel Frobida. Niya nag-uban sila nato karon nga gabi. Padayon ta mga kapaglaom. Jumuraog wala ang atong kuan, ato ang balik ni atong asa ni? Ito ni balik. Usa ka awit day alang natong tanan karon nga gabi ato sa gipaabot ngadto ang atong awit sa atong mga kagalaan makaigsunan karon gabi. Nana andam nimo awit katong awit nga akong gingon kanimo nga panahon sa pagsimba. Hain ang imo
Okay, atong gikasubo pagbalik mga kapaglaom nga ang ato nga musika atong pagamian og pakusgan. O kay gusto na to i-recognize ang ato nga mga kagalaan o mga kaigsunan nga naga subaybay sa atong programa karon nga gabi. May gabi ngadto ni Noel Silva, siya may gabi bro. May gabi Brad. Ya sa Sambuanga Sibugay. Layo na kayo ning Sambuanga Sibugay, no? Niya ngadto ni Nilon Mahinay diha sa Tabuelan. Ay gabiin yung tanan diha mga Mahinay family. O sa atong tanan nga makaigsunan diha sa Tabuelan. Mao katong awit atong nabati karon nga gabi. Siya may gabi usab ngadto ni Juana Pardilio nga nagtan-aw sa atong programa karon. I hope ugasan ni siya dapit na himutang karon. Adto ni Flory Bacos diya sa Lagtang, may gabi is tanan taga Lagtang, no? Good evening ninyong tanan diha igsoon. Okay, may gabi pod. Ato mga higala nga nagsunod sa atong programa. Aniya mga ilatag dispensa sa atong amigong yaw-yawi nga ato gining i-recognize sila kay lisod po din nato ni i-recognize sila. Usahay ni atong amigo sad murag magbut-buot ba. Mura sa atong nabasahan kaganina nga gabut-buot. Okay. Padayon ta mga kapaglaom nga ang mensahe alang sa matag usa kanato karong gabi atong tan-awon ang title na diha ang atong title nga kawana sa atong hisgutan karon nga gabi. Ako ra tong gi-recap ang pagsimba, no? Ang pagsimba nato ato ra tong gi-recap gamay ang hisgutan nato karon ang mga simbolo sa seremonyas kinahanglan gyud masabtan. Now, niya nata sa mga simbolo, no? Ang Levitico 4 bersikulo 27-28 dunay personal nga halad alang sa ilahang sala gawa sa giandam sa saserdote. Amo ni siya ang atong hisgutan karon nga may mga simbolo. Unang simbolo, ang giandam nga halad didto sa templo nagsimbolo sa giandam nga halad sa Dios alang sa sala. Now kinsa man ni siya ang giandam nga halad alang sa sala? Mao si Kristo. Ang simbolo sa mananap nga gihalad dito sa kiniang tabernakulo sa panahon sa mga Israelita nga nagbakta sila gikan sa Ehipto mga kapaglaom, dunay simbolo nga moabot nga naagyoy ihawon. Naagi patyon nga mananap. Dili kay mananap. Mao ang anak sa Dios nga muula siyang dugo. Unya ang ikaduha, ang halad sa tao nagsimbolo sa ilahang pagdawat pinaagi sa pagtuo og kaluwasan gikan sa Dios. Mao ni siya ang simbolo ha. Atong batayan ikaduha. O niya, ang mga seremonya sa inadlaw nga halad, sumala sa Exodo Kapitulo 28, 38, 39 o 42, kanunay kini nga halad adlaw-adlaw. Mo na tatong gihisgutan sa niagi. No? Niya, ang mensahe sa atong pinalanggang igsuon gikan sa Don Salvador Benedicto, siya salamat gid sa prayer ingon sa pamilya okay na siya. God bless you and your family. Okay, salamat kayo kay nagahangyo mo guni nga magpaampo nato. Okay, jadi Jima Dalagit Liagoso. Okay. Diha ni sa ospital kung mo makita ang iyahang sitwasyon mga kapaglaom na gi-oxygen gani ni siya, di katingog. Grabe kayo. Kuan na ni siya mura og ang sinugdanan ani niya muiba.
kanabang dehydration siguro niya. Nadala hospital, then gigawas, paggawas na, pila lang ka mga adlaw ng lagom, ibalik na po sa hospital. Muna nga, ang pag-ampo na to, importante kayo, kay doon na dyo'y kalambuan mga kapaglaom, no? Okay na daw, matod pa niya, okay na ang iyang family. May alibyo gyud. Salamat kayo. Okay. Ato'y padayon mga kapaglaom. Ang atong ginahisgutan karon nga gabi. Dunay inadlaw nga halad ang gihimo dito sa tabernakulo. Sumala sa Exodo 29, 38, 39 o laktaw sa 42. Kamulay basa mga kapaglaom. Sulat na ninyo sa inyong papel niya. Pinaagis niyong bulpin aron inyong ma-review gyud. May gabi ingat to ni Ma'am Malen Paraiso Ranga. It's watching from Cantabaco. Okay, dengan salamat na Cantabaco. May gabi sa tanang taga Cantabacoanon. Okay. Onya, doon ay mga pasunod mga kapaglaom. Ato ni tanahon kay medyo mura og atong oras gukod na kayo, ho? Doon ay mga pasunod. Matod pa pasunod din nga buluhaton sa paghalad dito sa templo. Una, patyon sa saserdote ang karnero dito sa templo. Ana bang ihawon ba? Ako ning iulagway, ihawon ba? Ana, o ihawon sa liog. Unya human ipaagas ang iyang dugo dito sa kini ang isalod. O unya ang dugo isablig dito sa kini ang tabil sa tabernakulo. Ang maghimo nini muhunaw po siya dito sa duwang. Kanang duwang nga gibutang og tubig hunawanan. Ang simbolo sa hunawanan, nagsimbolo to siya sa paghinlo sa maghimo sa serbisyo sa kini ang dito sa tabernakulo. Muni siyang pasunod, no? O niya ikaduha, saluron ang dugo. Mao na ta kung iyon. O niya ikatulo, hiwaon ang lawas sa karnero o gihalad kini ingon nga sinunog dito sa altar sa halaran. Wow, pagkanindot no. Ang ikaupat, manghunaw una ang saserdote konfare sa di pa siya musulod sa templo. Ang pagpanghunaw nagsimbolo sa paghinlo sa sala. Okay, mo nini. Kay dili man makaatubang sa Dios ang makasasala. Pagkaanindot mga kapaglaw. May gabi ingadto ni Evangelist Salnebe Nueva Itang Claves diya sa nila Tabuilan. Tabuilan ni. May gabi ni mo diya. Okay. Unya atong tan-awon pa gyud unsa pagisunod niya basta kay mao ni siya ang gihatag nga simbolo. Ang ikalima, ang dugo dadon sa saserdote sa sulod sa sanktuaryo o iwisik-wisik kini sa tabil nga nag-ulang sa balaan o sa labing balaan nga dapit. Ang maong buluhaton nagrepresentar sa presentar sa tubangan sa Dios sa dugo nga mao ang bayad sa sala. Kanindot, no? So, mo ni siya ang gisgutan, no? Mga kapaglaom. So, masabtan yun na to. O niya, ang matahom nga kahulugan sa seremonyas niya, nganong kinahanglan ang pag-ula sa dugo. Ngay matod pa sa Hebreohanon, Kapitulo 9:22. Ato ginibasahon mga kapaglaom, ha? Hebreohanon, Kapitulo 9, versikulo 22. Tuguti ko ninyo nga, ato ni siyang basahon sa balaan na kasulatan tungod kay gusto na to nga mapaabot gyud sa atong mga higala kung unsay buot ipasabot ni ining dugo nga giula. Matod pa din sa Hebreohanon 9, isulat ninyo kung amoy bulpen diha, papel, nasa inyong tapad. Ato gini siyang basahon. 9, versikulo 22. Matod pa din 22. Sapagkat tinungod, ubos sa kasuguan hapit ang tanang butang pagahinloon og dugo o gawas sa pag
ula og dugo walay mahimong pasaylo sa mga sala. Buti pasabot nga hapit tanang butang pagahinluan og dugo. Kanang but pasabot hapit, wala mahurot. Daghan mangod mga tao, mga kapaglaom nga naghuna-huna sila nga ang mga mananap nga hugaw limpyo na tungod kay giulaan na ni Kristo og dugo. Mao nilang huna-huna, pero ang Biblia nagsulti man hapit tanan. But pasabot ka ng hapit wa na apil ang mga mananap ani. Ang gipasaylo aning panahon na pinaagi sa pag-ula sa dugo ang tao nga makasasala. Tingin nindo tayo na to. Masabtan na ginato mayo, no? Unya, sumala sa kasuguan, seremonyal, kung walay pag-ula sa dugo, matod pa sa Hebrehanon, dili mapasaylo ang sala, apan ani-ani ni ang dakong contradiction. Doon na po day contradiction. Atong tanahon ang Hebrehanon 4, 10:4. Ang Hebrehanon 10:4 nag-ingon, kay dili gayud mahimo, matod pa, kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka o mga kanding makakuha sa sala. Di gid mahimo. Buti pasabot kay dili man mahimo, dunay makahimo nini, mga kapaglaom. Okay, tanaw na ta. Dunay bay makahimo. Ang dugo sa ilang gihalad dili mao ang makapapas sa ilang sala. Di gid tinuod. Ang karnero dili usab makaluwas, ang baka dili pod makahinlo sa sala sa tao. Kinsa raman matud pa dinhi nga si Kristo lang ang makapasaylo sa sala sa tao. Apan kun ang Israelhanon dili magpaula og dugo sa mananap, dili usab mapasayloon sa Dios ilang mga sala. Mo ni siya'y buluhaton dito sa kini ang tabernakulo. Muna nga di ta malibog mga kapaglaom, ang pagsimba sa atong una maginikanan sa tanan nga makatawhan nga gikuha gikan sa Ehipto, nga gidala dito sa yutang saad, di ta matingala nga ang Dios nakig-uban gihapon ug ang mga tao nagpadayon sa ilang pagsimba. Nganuman, tungod kay ang ilahang seremonya simbolo lamang sa kamatayon ni Kristo. Dili ang dugo sa mananap nagpapa sa ilahang mga sala, kun ang dugo ni Kristo ang gisimboluhan sa ilahang gihalad. Pinaagi sa seremonyas, ilang gipalayag ilang pagtuo nga muabot ra ang adlaw nga ang Mesiyas, ang anak sa Dios, magpakamatay dito sa krus, pag mag-ula sa ilang dugo alang sa atong kaluwasan. Kini usa ka prueba nga ang tao maluwas o mapasaylo pinaagi sa ilahang pagtuo. Ang uban, pag moingon nagduna na ipagtuo, perting problema ha magkapaglaom kay di na gyud mo tuman sugo. Di na gyud mo tuman sugo basta na pagtuo. Pero ingon Santiago nga ang pagtuo patay ug way binuhatan. Muna nga dunay duha ka klase pagtuo. Naay pagtuo sa demonyo, naapoy pagtuo sa tao nga mura-mura sad sa iyas demonyo. Ato nang mahisgutan niya. Aniya kon ang makasasala magdala sa iyahang personal nga halad sa templo, ang nagdala sa halad maugyod ang muihaw, mugulgol sa liog sa mananap hangtod nga kini mamatay diha sa iyahang kamot. Tinuod yun na. Mao ni siya ang kwan. Makasala ang tao, magdala siyag halad. Nag-ato ni siyang tan-awon mga kapaglao monggod. Bawaan na to ni ron. Og samtang nagtinga ang nagdala sa sadan, maka pamalandong sa iyahang sala, mao ang nagpatay sa anak sa Dios. Tinuod yun na. Mao gina mahitabo. Kon iyang pamalandungan, pero wadi na rin pamalandungan, padayon, nagyapon siya. Nagalantaw siya sa umalabot nga pag-antos ni Kristo dito sa cross, mga kapaglaom. Busa kita usab, may kalabutan sa dugo ni Kristo.
Kita usab mga luwas lamang pinaagi sa pagtuo kaniya sa Old Testament, maluwas o mapapasaylo sila pinaagi sa ilahang pagtuo. So, ang Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 26-27, nag-ingon, kay wala na bisan unsang sakripisyo nga makawagtang sa mga sala kun tuyoon gayod nato ang pagpakasala human, ipahibalo ka nato ang kamatuoran. Og sa 27 ningon, kahadlukan nato ang mahitabo unya ang paghukom ug ang mabangis nga kalayo nga magalaglag sa misukol sa Dios. Mga kapaglaom nining gabi, atong kahinumduman nga ang Dios siya lang ang makapasaylo sa sala sa mga katawhan. Busa ningon ningon si Moses, pinaagi sa Exodo 32:33, ang Ginoo mingon kang Moses, ang ngalan sa nakasala kanako mo'y akong papason. Buti pasabot nga dili mapapas iyang sala apan ang iyang pangalan mapapas mga kapaglaom. Ingon ni ana ang mahitabo sa panahon nga ang mga Israelhanon nagpadayon sila sa ilahang paghimo sa maong serbisyo. O kunya gituuhan sa kadaghanan mga kapaglaom, no? Gituuhan sa kadaghanan nga ang mao nga paghalad o ang mao nga seremonyas wala masabti nila nga kini giguba ni Kristo. Ang ilang hunahuna nga ang giguba ni Kristo, ang giwagta nga balaod, mao ang napulo kasugo. O mao ni nahitabo. Muna nga daghan nga mga tawo nga naghuna-huna mahitungod niini nga unta sa tinuod lang nga pagkasulti atong mahibaluan nga pinaagis pagtuon sa balang kasulatan, daghan ang mga tawo nga dili na mutuman sa balaod. Number 1, nga dili nila tumaon ng balaod. Tungod kay ilang gyuna-una nga para lang sa mga Israelita. See? Para lang sa mga Hudiyo. Pero atong basahon ang Biblia. Matud pa din sa Ecclesiastes. Ito basahon na. Ecclesiastes Kapitulo saan naman eh? Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13. Ayan siya din eh. Basahan ninyo. Nana may Biblia diya. Ingon siya, kini mao ang katapusan sa mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios, ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Niini nga bersikulo mga kapaglaom, ang mga tao nga nagtuon sa balaang kasulatan nga wala na ang sugo, dili na mutuman og sugo, kay kuno pagtuo na lang ang gikinahanglan ngadto ni Kristo. Kay pinaagi sa grasya ni Kristo na luwas na sila. Ang mahitabo mga kapaglaom, katungdanan sa tao nga mutuman gid siya sugo. Ngano man mutuman man siya sugo? Mateo 5:17. Ningon si Kristo, wala ko muanhi aron akong bungkagon ang balaod. Nianhi ko aron hatagan og kahulugan ang balaod kun ang kasuguan. O niya, nagingon sa versikulo 18, nga matod pa niya din sa versikulo 18 sa Mateo 5, ingon niya nga bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, walay pagasayloan niini hangtod ang tanan mamatuman.
Ingon ni Ginoong Hesus, samtang naapay langit yuta, dili pwede imong sayluan ang kasuguan. Apan ato ning hisgutan mga kapaglaom, kung unsang balaura ang giguba ni Kristo, tingali sa pipila ka mga adlaw pabutan aninyo kay ato nang hisgutan unsang balaura ang giguba ni Kristo. Kining seremonyas karon nga balaod nga gihimo sa mga Israelhanon sa ilang paggikan sa Ehipto paingon sa yutang saad, kay mao kining sugo sa Dios kanila pinaagi sa pagpangulo ngadto ni Moses nining mga tawhana. Gihimo kining landong mga kapaglaom, matod pa usa ka landong alang sa umalabot nga panahon nga katong mga mananap nga gihalad, giihaw nga mga mananap, gipatay ang dugo, nagsimbolo ang dugo niadto sa dugo ni Kristo nga maoy mopapa sa tanan nato nga mga sala. Mingon ang uban nga ang bayad sa sala Roma 3:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Tinuod na apan gibayra na ni Kristo pinaagi siyang kamatayon. Ang pangutana, nganong mamatay man ta? Dili ni bayad mga kapaglaom, dili ni siya mo'y bayad sa sala. Resulta ni siya sa sala. Mauna nga ang tao mamatay gayod. Muna ingon ni Ginoong Hesus nga ang tanang tao sa kalibutan tungod kay nakapanunod sa sala sa ginikanan nato unang ginikanan mo eksperyensya gyud nang mao nga kamatayon. Salamat kay dunay Kristo nga nagbanhaw nga mao'y nahimong sumbanan sa mga katawhan nga dunay pagkabanhaw. Ingon si Moses, matod pa sa Exodo 32, versikulo 33, ingon ang Dios nga ang tanang nakasala, papason ang ilang ngalan. Salmo 69:28, pala ang ilang mga sala, pala ang ilang mga ngalan sa libro sa mga buhi, o ayaw sila ilista lakip sa mga matarong. Kundi na sila malista mga kapaglaom, kung mapapas nila mapangalan, pinadayag 20:15, ang tanang ngalan, kansang mga pangalan, igbalik sa atong Ginoo, dili gani makitaan diya sa libros kinabuhi. To sila tugpa, iitsa sila dito sa linaw nga kalayo. Mao ni siya ang inadlaw nga halad nga gihimo dito sa tabernakulo. Tabernakulo. Unya, nagsimbolo kini sa cross nga gipalansangan ni Kristo mga kapaglaom. Wala nga atong masayran nga kining mao nga halad nga gihimo sa atong una maginikanan, atong mga katiguangan, usa ka simbolo nga dunay moabot nga halad, espesyal nga halad nga mao si Kristo. Og unya, ang paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi, maoy pagguba niya og pagbungkag niya nining maong balaod. Kay matod pa sa Galacia, kung magpabilin ang tao tuman aning balaura, mahimo silang tinunglo tungod kay wala na kini magpadayon kay gibungkag na ni Kristo. Mga kapaglaom ni nga gabi, atong kahinumduman nga ang altar sa halad nga sinunog, og ang hunawanan sa saserdote dunay mga simbolo, og unya doon na po'y lamisas tinapay, naapod ang altar sa insinso, naapod diha ang arkas pakigsaad, nga gisudlan sa napulo kasugo. Ato nang may sigutan unya sa sunod nato nga paghisgot mga kapaglaom. Unya sa makausa nga matatuig agihimo ang seremonyas alang sa adlaw sa pagtabon sa sala. Tabon rato siya mga kapaglaom. Matod pas Levitico 23:27 og 30. Apan sa dugo ni Kristo, papas gyud ang tanang sala sa tao. Ug unya ingon si Ginoong Hesus, tanaw na to. Kay di man ta mga anghel na among gitay sala nga atong mahimo matag adlaw.
atong tan-awon ang libro ni San Juan. Unang Juan sa iyang kapitulo 2. Unang Juan 2 versikulo 1. Ato tan-awon na. Namoy balang kasulatan diya. Unang Juan 2:1. Kay di man gyud ang tao perpekto, makasala gyud siya. Ayon si Ginoong Hesus, minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga, aron kamo dili man nagpakasala. Apan kon may makasala man gayud, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan, si Jesucristo ang matarong. So katong pare mga kapaglaom nga gahimo sa serbisyo dito sa kini ang tabernakulo, si Kristo nagpresentar o gitudlo siya nga siya mao ang labawng saserdote nga wa gyud intayo sala, apan siya mahimong mediator, mahimo siyang abogado sa panahon nga nagsigi pa ang kaso sa pagpakasala sa tao kay na pumayawa. Apan inig abot sa panahon nga ang abogado mahimo na siyang huwis, awa na mo laban, maghuhukom na pod siya. Busa anang panahon na luoy pod ang mga tao nga mga makasasala. So atong pamalandungan sa atong kinabuhi mga kapaglaom nga kining mensahe alang kanimo alang kanako, usa kini ka mensahe, buhi nga mensahe nga iyang gipakita sa matag usa kanato aron ikaw ug ako dili masaag, no? Dili gani masaag but pasabot makatultol ta sa insakto nga agianan. So karon sa atong panahon doon nanay mga sinaguga, simbahan. Busa ang tao nga mosimba ngadto sa Dios, dili na siya magdala-dala og kini ang mananap. Kay kung magpadayon tong halad mga kapaglaom, katong halad ba? Kung magpadayon tong halad, abi ninyo, kung magpadayon gitong halad, musugot mo sa dili. Nga katong mananap nga ihalad ba? Aron pagpaila nga kita sadaan. Ilhan gyud ang tao makasasala nga dakong sala. Dala siya turo, baka. Unya gamay-gamay sa sala, kanding. Pero ang looy, kon wa ginay mananap nga iyahang mapalit, di na gyud mapasaylo. Muna nga gibungkag na ni Kristo. Iyang gibugto kana nga seremonyas aron nga ang tao moduol na ngadto sa Dios. Ingon sa Hebrewhanon kapitulo 4 versikulo 9, ingon pa niya nagapabilin pa ang adlaw nga igpapahulay. Okay, nagpabilin pa. But pasabot na igitudlo nga adlaw ipapahulay. Niya nang adlaw muduol ka ngadto sa Dios. Ingon sa Hebrewhanon 4 versikulo 9 og 10, matod pa din na nga ang musulod niya ng maong kapahulayan, muundang siya sa pagbuhat, ingon nga ang Dios niundang sa iyang pagpamuhat. Naon sa mang buhata iyang undangon, dili na siya magtrabaho. Biyaan niya ang trabaho niya ng adlaw, kay gusto niya nga iadto ang iyang kaugalingon sa templo sa Dios. Matod pa sa Roma kapitulo 12 versikulo 1. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o hinangpunon nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Adto kita simbahan. 4:16 sa Lucas, nag-ingon siya dito nga ang batasan ni Kristo matag adlaw ipapahulay, tuas siya sa simbahan. So ingon nga kita mosunod siyang batasan, kada adlaw nga ipapahulay ikapitong adlaw sa semana, mosunod kita dito o mosulod kita dito sa sinagoga. Aron nga atong masunod ang batasan ni Kristo. Kay kung dili nato masunod ang batasan ni Kristo, hinumdumi higala igsoon, ang tawag sa tao ana walay batasan. Walay batasan ba nga sama sa batasan ni Kristo? Muna ang batasan nga naa niya
pagka masinupakon. Daghang mga tao, wala na may sugo. Nganong wala na may sugo? Tungod kay dili sila gusto mutuman anay kaupat nga sugo nga pahinumduman ang adlaw ipapahulay ug ipabalaan kana. See? Ato nung pamalandungan mga kapaglaom. Sa makadaghan hinuktoki sa imong kinabuhi nga ikaw ug ako ang Dios gaula sa iyang dugo. Sa ituyo niya aron ang tao makabaton lamang siya sa kapasayloan siyang sala. Apan kung ang tao dili motuman sa balaod nga gihatag sa Dios kaniya, balaod nga mao ang napulo kasugo, dili na niya sundon. Santiago kapitulo 2 versikulo 10, bisan kinsa nga maghuna-huna pagtuman niya ng kasuguan sa Dios ug mapakya siya sa usa ka bahin, nahimong malinapason siya sa tanan niini. Busa kay malinapason man siya sa tanan nini, dili mapasaylo ang iyang sala. Sa ato nang hinuktukan. Kay matod pas kong amigo, ingrato na kayo ang tao nga dili mo ila og utang kabubuton. Utang kabubuton na nato sa Dios. Nga siya unta, walay sala, kita untang makasasala, kita untay kusahuson dito sa cross, siya na nooy nagpalansang. Perting hayahaya na to. Unya, humantang pahayahayan, perti pong masinupakuna na to, samot kahayahay. Ang may tabo, mamaypay na lang ta dito sa kalayo, mga kapaglaw. Muna ito pamalandungan sa makadaghan sa atong kinabuhi. So, nini gabi wala naman kita igong panahon, mga kapaglaom, atong kahinumduman. Nga ang mga mensahe nga atong gisgutan karon nga gabi. Mensahe nga naghatag kanato og dako nga pagtulon-an alang sa atong pagsimba sa Dios. Nga dili kita magbuot-buot mga kapaglaom sa pagsimba. Ug unsay gisugo mo itong sundon. Ug unsay iyang gitudlo mo itong tumanon. Ngano man, doon na tayo dakong utang kabubuton kung atong una-una. Busa karon nga gabi ingon nga kita mga makasasala ang atong himuon, muduol ta nga to sa Dios. Pinagis ng pagtuo ug unya siya mulaban kung kita mapakyas. Apan kung magpabilin ang tao sa pagkapakyas, wala na manlaban alang kaniya. So, nining habilin nga mga gutlo, atong pasalamatan ang ato nga buhi nga Dios sa iyahang paghatag kanatong panahon, atong na hatag ang mensahe ngadto sa ato nga mga kahigalaan o makaigsunan nga padayon sa sunod sa programa lintunganay sa kamatuoran. Ay, kung wala mo, wala usab ako. Labi na usab sa ato mga listeners sa ato mga istasyon, sa radyo. Salamat usab ninyo mga kapaglaom nga nakig-uban mo, nakig-unong mo sa atong paghisgot sa mga mensahe. So, nini gabi atong pasalamatan usab ang tibok puwersa sa Seventh-day Adventist nga diin naghatag pagtugot matag usa kanato nga makahimo kita sa pagpahat sa mayong balita pinaagi nining kahanginan. Atong pasalamatan ang ato ang pinalanggang presidente sa atong konferensya, kapaglaom Pastor Charles Nugra. Nagiabagan sa atong pinalanggang Communication Director, kapaglaom Pastor Lilord Arangis, maingon man usab sa ato ang mabtikon nga Station Manager, kapaglaom Pastor Efren Ortiga. Ingon man usab sa atong Production Manager, kapaglaom Pastor Duin Murphy Clavis, o sa atong Technical Department, ang atong mapahiyomon nga batanon nga nakiguban ka na to. Salamat sa panahon nga inyong gigugol alang sa
atong paghatag sa mensahe. So karon gabi makapaglaom atong takupan ang atong programa pinagis ng pag-ampo nining gabi. Mag-ampo ta. Dios nga makagagahom nining taknaa sa kagabhion. Salamat Ginoo nga imong gihatag ang higayon. Gipahat ang mayong balita, maingon man usab, among nasabtan ang kamatuoran, bisan ang among una maginikanan, sila nagapadayon sa pagsimba diha kanimo, maingon man usab kanamo. Tuguti nga matag usa kanamo magapadayon kami sa pagsimba usab diha kanimo. Sa matag adlaw nga imong gihatag kanamo sa pagpahulay aron lamang sa pagdaig ug pagbalaan niya ng adlaw uban kanimo Ginoo. Panalangini ang tibuok katilingban naong sayuta nga nagahatag og panahon sa pagpamati sa mensahe motuhop sa kasing-kasing ug kini muhatod kanamo ngadtos kadaugan sa kinabuhi nga walay katapusan. Panalangin ni usab sa pinasahi o Dios ang mga katawhan nga nag-antos sa mga balatian, naa sa mga balay tambalanan, ang uban kanila naa sa mga puloy-anan. Naghangyo kami kanimo Ginoo, ituy-od ang imong mga bukton, dihuga sila sa imong gahom sa lana nga makahatag kaayuhan kanila, mabaskog ang ilang panglawas, mapiskay kini o Dios pagbalik ug uniha magpadayon sila sa pagkinabuhi ug pagbuhat sa mga buluhaton adlaw-adlaw. Sa pinasahi Ginoo panalangin ni usab Sister Jima sa iyang kahimtang na hospital. Sister Jima dalagit liaguso Ginoo, ihatag niya ang dali nga recovery sa iyahang panglawas aron magpadayon usab siya pagbuhat sa adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Wala may mahimo sa among kaugalingon Ginoo kun wala ikaw mutabang kanamo. Busa nag-ampo kami kanimo, nagpakiluoy sa imuhang pagkamaluluyon, pagkamalumo nga among madawat gikan kanimo Dios ang dagko nga mga panalangin sa among kinabuhi, mga milagro sa among kinabuhi nga kini among matagamtaman nga ikaw nga Dios nga buhi nga among gialagad dili gayod makahimo sa pagpakyas sa imong mga saad. Hinaot nga nintak na as gabyon ang among pag-ampo, imong pagapamation o magahatag ikaw kanamo sa tanan namong gikinahanglan. Among kining gipangayo pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluwas. Amen. Wala kita igong panahon sa ngalan na lang sa kinatibuk-ang puwersa dinhi sa EWR. Kining iniubos nga lagad Evangelist Rusty Daguhoy mosultig moingon. Samtang ang tawo muhilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygo ng Dios. Mayong gabi, Pilipinas. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryo nga manamilit og magapadayon sa pagdapit kaninyo hangtod sa sunod nato nga pagsibya sa samang takna ug sa samang higayon dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon Adventist World Radio Toledo. Ang takna